Papunta mi sa Balinguan. Ipadala sa Tito sila para sa materials. So akong kwaon na akong i-order sa ilang Orico brands. Ay, nene, ragaw kay. Di mo na tumugulpi. Napulo ka sa ako siminto. Pag-isa lang. Omi, biso. Hindi lagi bliss lagi dayon. Pero, Dako rubi daog. ito please. Ano? Ada paggamit sa house pass? Si par. Oh, sana mo. Pero usay lagi. Ilang kantin mo? Napulo. Bawda, bawda. Dahil sa sangat. Lagi. May paidulong ba? Dito natin sila, nagpalit po ni og sudan. Isda nga balo. Amo ng sabawon. The petsay, sibuyas, ahas. So ayan na guys, ready na ang aming tanghalian. So, narati sila, nagpalit og isa ka kilo nga balo. Daw na kanin. Gisabaw daw, giprito. So, gisabaw na mo ang ulo para lami ang kain. Dali na mi. Dito abay nilang langgaw. Sige na. Ampun na tayo. Ampun na tayo ba? Dito abay ka lang langgaw. This is O Lord, and this the gifts which we are about to receive from the bounty to Christ, O Lord. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Tanawa ko makita ba si nanay? Kain na ta guys. Grabe akong abuhan ng nangaway. Wala nang kita. Ayun to. Andito Tati Gisilo, lami kayo ang mata sa balo. Ay, tirain ako sa badak kay ma. Tapos ko. Ano itong suka? Butangin rin mong mahod ka na lang. Gamay kayo na ha. Siya na dubutang. Lami ang mata sa balo. Napin na rito oh. Dami. Ano ganito itong mga napay? Kasuran lang na. Hot na? Ay, pasundan ko anak. Sayang ka kung kulang ang sugot. Dapat sayang kayo. Kain pa to. Ba't kami? Bukugon niyo ba ng kwan? Bukog. Bukog may miga. Suka may miga. Nanti aso. Bugamay ga. Ikaw sa bugto lang. Kung ibang ko na ni. Wala na po na ni. Ikaw ko sa lasa ba? Ikaw ka po sa boma. Sa boma. Maragungit.
Magdanggit na ida. Balo. Balo na danggit. Balo isda. Magdanggit. Pangantan nyo tanan. Hanggang guys. Tanaan ba ang balo ko na? Ay, Kang tati di silo. apa ba din rin ah? Ang tatita. Ma'am Pina Beauty, Mama Bisipid, Ate Mar, Tanto si Tito Jeremy. Ate California. Ma'am Joy Rivera. Baylo-baylo ay baylo-baylo. Baylo-baylo ang Ano ito ba ulit lang ko hospital ay. Yung pinagkukunan na. Ko ra sa hospital. Ang tayo bulo-bulo na yun. Nay, hindi na bulo-bulo. yun nang kuan. Ano na banlag? Mingan mo dito di katakantas na. Do din trabaho din sa utang niya. Magsikas na. Nay, kung dili, kung nga daw mga sinabang ka, di mo tagaan si kami data. Huwag mo na pala. Mga bukas na ba? If mo gumamit ka, mapakan ka lang iring mo yung maingkitan ko mapag mo. Vamos sa may buhugan tira. Saba kayo ba? Kauntan ninyo lahat, guys. Dibogan ako sa ganyo, di ba nahilo mo? Ikaw na ka din saba. Saba kayo. Not my. Dami. Ano ba? Ang pala pa yung namin i-pro ba? Pala pa yung namin i-pro. Ang na-upto ba? Kami kayo. Ha? Kare. Ah, may kanta yung ano natin na namin. Da! Ayaw, matambok ka na yun. Nasa ba rin? Dogo.
Mami. Umugaw lang kami. Tuh. Tuh. Ito may ito dulu. Hmm? Ito ang buwan. Ito. Usap. Si. Ito. Itong pinya na pala ni kay. Tupog ba? Dili ka na. Hirap sa bumi. Sapa ko gusto nyo kauban niya kay. Sabaan mo ba siya kaon? Sunod bilog. Okay ka mo? Wala pa na sipya. Ano mo na siya? Ito sa biyo. Mas talaga yan. Ha? May palasip sa talaga yan. Karon? Tuloy sila. Yan na, kita na. Ito tabi to. Ganyan, maduli ko ang gapon yung sundo. Alam ko, tanda sa nangka na ano. Ito na. Saan ko na eh? Mga ako, nakinan ang luto yun at ako ikagiro. Lani. Dito. Ay, hindi nga, siguro sila ni Kuan ito. Sakay siguro sa kailangan dito. Ano na? Hindi ro, ay, inaw. Ha? Simbam ko. Hindi sa kailangan ko sa gamitin. Hindi yung... Bukog. Ay, ito na. Ay, ilang katabi. Kakaw. Ha? Kwa. Ay, pagkaroon, pagkaon mo. Uy, Jaro. Mo kaya jerkin nagkaroon na trabaho sa kwan? Wala, wala ka jerkin? Ano yapon? Ha? Wala na. Ha? Nahang yapon. Bener kira na sis. Tambok na tao. Girl. Sa warga usay ga sa mga kapil. Gamoto motor kay Ano? Kanang kuan, upaw siya nga tambok sa tigbo naman magdungon. Ito ko ganito. uba mas kuno. Ay, ano ba? May kawan nila gaya. Jerkin ang buk. Surugot sa mga isra. Na may guard sa rin. Ano ang gulo ka? Nagabindi na may guard niya. Ano eh? Siya? Siya? Gulo ba? Si? Kada may pangasay din eh. Wala naman na sa akin naman. Luto ninyo. Na may kaguling guard din. Taga, kuan gito Medina gito Ang ilang gawin ko. Usahay ra agan saan sa suwan. Kaya itong pag welcome sa guard. Pangbuntag mo itong guard. Yan din guard sa gabi na. Kaya siya kung nagsinipagya. Napunta mga bata. Ay mga Tara ko ninyo. Alas 4:30 na gito ko biyan ang Kwang kwang.
Masame, kuang pa. Mansane, bukog. Mansane. Ala na pa. Apa ka? Flower. Wagan dulu. Lamig ng balo. Ano, si mami nagbaklay. Sa bawang basta labas na. Ay, tubig. Pwede ito na. Tubig. Pauli ako. Sila ko sa mga ako. Ito sa tunog ako. Ha? Tapos, Kaya ko tubig na ay. Ay po, namalayak daan. Kaganira. Naima. Shout out, Ate Mar. Shout out. Tanan. Wala na akong naila. ito sa ba? Inapos naman lagi. Ayan guys, natawad na ni Alan ang mga salagunting. Wala na niya naapas pag-atop. Kaya gihilantan man siya. So, ugma na pod kay na pa may ugma. Ayan. Ayan, nakataod na tanan. Nabrisa na niya. Atop na like kulang anak guys. Wad tumisamang hihilot kay mintras nga mo pa nagsugod ang iyang hilanat, ipahilot dayon kay aron dili maglamay, dili ilubog. Kailan na ba ang plo karon kay pag madugayan ilubog dayon. So magpahilot sa mi guys. Kay mintras nga ang iyang hilanat gabi pa nagsugod. So ganina iya ring ikaligo sayo. Iinom din niyag tambal ini kahuman iya dayong gi trabaho diha na karon kay gipanugnaw naman siya, wala na niya napiwas. So karon magkuanta ato siya pahilot. Ayan guys, nagpahilot si tatay. Si nanay guys. Wala may pahilot ni Alan guys. Wala na may hubag po yan na kay panyang ipon hubag. Amutulon na siya dahil sanga guys. Sarap buhay. Sarap buhay lang lang. Ah! Ah! Di magipahagad. Pangapit tayo guys, nagikapin ako yung may loto distilo. Naong lang ang murag paan mo nay. Murag? Imong naong murag paan nga mo nay. Oh, pag yung murag anay. Murag paan nga mo nay ang naong nilang lang. Guys, naman na nangyala ng ato. So, kumana. Ang kuwang na lang dana ang Ato. Ano yung Kuan ba ka ng nanat? May, munalan to. Pinaling mo kayo. Magya?